Maayong buntag mga kabukid. So niya kita karon sa kalugar nga trabaho sa akong amahan ani adtong 1970s or 80s bakaha. So dinhi kini napita kini nindot kay empuy-an mo gina akong kamingawan din sa bukid kay kini magkatiguang or magkaidaran na ta ganahan na gito sa dapit nga hilom o way daghang saba. So dinhi din napita ato makita nga dunay usa ka tanom kabilin sa akong buutan ug pinangga nga amahan kini usa ka bamboo or butong sa ato kaway butong so dunay uban dinhi nga ni aksyon nagka hapa but padayon lang gihapon siya nagtindog. So tinuod gyud nang giingon sa panultihon nga ang butong bisan kini matumba magpabilin nga lig-on tungod sa rason nga silang tanan nagkahiusa. So sa maong paagi kita usab nga mga tao musinati mga kalisod usay matumba ta usay mukamang ta tungod sa kalisod mohilak ta tungod sa kalisod pero kung magkahiusa lang tang tanan wa gyud usa nga maluya hinuon magpabilin tang lig-on padayon nga nagbarog tud kay nagkahiusa ta diha sa pagtuo sa Ginoo nya nagkahiusa ta sa pag-ampo that way nga nahimong bisan layo ka sa imong minahal sa kinabuhi doon na gyapon ikatabang nila pinaagi sa imong mga pag-ampo. So dinhi dapita doon natin makita nga saging kami na tanom ana 2019 panahon sa pandemic ya dili lang kay saging among gitanom kani usab nga rambutan dako na siya tambok timsog nga rambutan mulabaw na nako na so tanda ta dire kay basin og namunga na nya di ta kakaon gamay pa man ipod kini pod duhan sila kapunuan kini doon ako gipang tanom dinhi sa una nga marang wa man nga buhi kini rambutan po na siya ya doon say kabilin akong amahan kana nangka na mga nangka dire kabili na sa akong amahan tinanom na nila. So dinhi napitan nindot gyud puy-an tungod kay mingaw walay disturbo. Okay, salamat kaayo sa inyohang pagtan-aw. God bless everyone.